Lakay! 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 Ay, naapos Sila ka na makapor. Di ba, 18.30, di numero ng alagaan tiwitay. Ay, naapo lakay. Rimwaran lakay. Kanya, primoray. Wan, nangabak ka lakay. Agsagana ka lakay. Ipag-inaus ko na kumparen. Ay, naapo dagit di ba parkadam lakay. Ta nagordera kung tipang blowout mo lakay. Nagordera ti pansit, litson, mainom. Ay na, manunga case lakay. Nagordera ko. Tapos damdama, sumangkot adya video okay lakay. Sungag-sagana ka. Ay, naapo. Ay, sukatan lakay. Hoy, lakay. Nya, di ba kate? Apigas lang mapalpatula laka. Nya, di ko na mo. Unak, agsagana kan. Ta, nagordera kung tipang blowout mo, ta, di ba nangabak ka? Ay na, ako bakal. Di pag-alam nga, di pagbayad bakit? Eh, di ba nangabak ka lakay? Lima ka lumpit. Ako bakit? Nabeta inuno na am. Ang kung nga natayaan bakit?